Madugangan na usab ang lokal nga punerarya sa dakbayan sa Jansan. Apan dili kini dumalahan sa usa ka pribadong individual, apan ang tag-iya niini mao ang lokal nga panggamhanan sa Jansan, ilom sa City Housing and Land Management Office kung CHLMO. Mato ni Councilor Rosalita Nunez, nga anaana sa mayor ang desisyon niini apan, gilauman nga sa sunod tuig 2016, mapatuman kini. Sa executive, no, sa mayor's office. So, I think by next year pa na siya kay kinalaw po nag-budget. Abo naka-benchmarking na gud mi, naglakbay-aral gud mi sa Tagaytay. Yeah, it's an LGU-run funeral parlor and guwapo ilahang practices, no, and I hope nga mapadaga na ako ang funeral parlor mga second quarter of 2016. Nasayran nga ipatukod kuno kinisulod sa Antonio C. at Sharon Memorial Park o Uhaw Cemetery. Sulod sa maong punerarya, malibre ang pagpaimbalsama sa patay, lakip ang lungon o ang pagdala sa ulahing kapahulayan niini. 5 days embalming plus a decent coffin. Maunay component sa ato ang funeral services. Sa among proposal, natay funeral car na from the hospital kung asa sila namatay dalon sa morgue para maimbalsa mo din ibalik sila sa balay para sa ilang haya, and then during the day na pod sa paglubong ibalik na pod namo sila sa cemetery. Ang masulod lamang kuno sa maong programa aron malibre ang patay ang anaa sa class D o labing kabus nga katawhan sa Jansan. Gisiguro usab ni Kagawad Nunez nga dili mapolitika ang maong programa. Dili, I think that's really a social service program of the local executive. Samtang adunay mensahe si Bakar sa lokal nga mga punerarya sa dakbayan. Pero ginasulti lang po na ako, no, sa mga friends na ako nga may mga funeral parlor, hindi tayo magkakompetensya. Kasi ang aking client, ang mga clients na ayaw ninyo, yung hindi makabayad. Ang makabayad, inyo na. Ang di makabayad, rang ako. Abby Lorenzo, Brigada News.